Good news alang sa mga nawadan og trabaho tungod sa COVID-19 pandemic, dunay programa nga itanyag ang Davao City LGU alang kanila. Aniya ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Tech, itanyag karon sa Davao City LGU ang Work for Davao nga programa ngadto sa mga trabahante nga nawadan og trabaho bunga sa COVID-19. Ana sa kapin 40,000 ka mga trabahante nga nawadan og trabaho bunga sa COVID-19 ang matabangan sa Work for Davao, usa ka cash for work program sa Davao City LGU. Ang mga kwalipikado makatrabaho sulod sa napulo ka adlaw ug makadawat og tag 3,960 pesos nga sweldo. Sugod ugma, mamahimo na nga mag-apply ang maong mga interesado. Work for Davao. This is an emergency employment program sa mga nawalaan og trabaho tungod sa community quarantine o tungod sa COVID-19. Apil na dito katong mga employees sa mga tourism sector. We have to also consider na they just have to work within their premise or within their community or barangay where they reside. And of course, para di na po sila mugasto pa sa pamasayog even baon nila. Ang mga interesado mamahimong mag-download og application form sa Facebook page sa Work for Davao. Samtang gawa sa mga apektadong trabahante, aduna usay programa nga itanyag sa mga estudyanteng anak sa mga public transport driver kinsa hilabihan usab nga naapektuhan karon sa pandemya. Kini mao ang Eskwela Davao nga dunay pondo nga 50 million pesos aron itabang sa pagskwela sa mga anak sa driver. Para ni sa ato ang mga anak sa ato ang mga public transport sectors, to mention, we have the PUJ drivers, taxi driver, tricycle driver, tricycle, even our habal-habal drivers could avail of this. Teknis gutan usab ni Mayor Inday Sara nga mamahimo usab nga maka-avail sa imong Eskwela Davao nga programa ang mga ginikanan kinsa apektado ang ilang kinitaan bunga sa COVID-19. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.